Hello guys, maayong hapon. So for today's video guys is magbabad ko sa kuang mga labada, labhonon, samtang natulog pa ang ako ang anak ug ang panahon dili maayo kay nagdagom na sad siya. So karon guys, samtang natulog pa ang ako ang anak guys, ubani ko ninyo guys ako ang pagbabad sa ako ang mga labada. So dara da akong baby guys, so natulog siya guys, giduyan siya nako guys kay kuan siya para sa isa kadlaw magudi siya kaduhan ni siya matulog. Ug ang panahon guys no is gadalugdog og gakilat. So mo nang mahadlok ko magunit og cellphone kay basik makilatan ta ba. So dara da akong baby guys. So kuan siyang giduyan. So taud-taud na ni siya natulog no. So dara siya. So nagtai-tai day siya karon guys no kay nagngipon na pud siya guys no, naglihok na pud ang iyahang mga ngipon. So mao nang nagtai-tai na pud siya. Ug dara day ang amo ang baligya guys no. Dishwashing, premium dishwashing liquid calamansi ug napod ni siya lemon guys. So dara ang lemon. So mo nang amo ang baligya guys, pero dili gud siya ingon nga kusog siya guys. Hinay siya guys. Pero sagdi lang naraman gyapon siya, naraman gyapon mo palit pod. Dili gud ingon nga kusog pero nagyoy kapalit. Nagyapoy kapalit no. So mao na ni karon no kay nagkuan siya ba gadalugdog. Ug karon guys, magsugod na dayon dahil ko sa ko ang trabaho no kay interest na tulog pa nga ako ang anak no. So dara dayon ako ang mga labada guys. So bago ra ko naglaba guys atong isang gabi guys no is daghan na pud kaayo siya guys. So dara guys kuhaon sa nako mga labada guys. So dara dayon akong labada guys. Daghan na po, isa na po siya ka basket guys no. So sugda na dayon na ako ang pagbabad, ibabad sa nako ni siya guys kay di man ako ni ma dali-dali og trabaho kung labahan ako siya as in karon nga paglaba no kay natulog pa man ako ang anak, so ako sa siyang buhaton guys. Tanawa ang panahon, gadagom diba nakadungog mo sa dalugdog guys, gadagom gid siya guys, lagom kayo ang langit. So sa dili pa mo sugod ang ulan, magsugod na dayon ko.
Mo nang batang kajutra kayo guys. Oh. Mo nang di ko kalabag straight. He. Oh. Mo di ko kalabag straight guys kay matulog ni siya. Murag manok. Di matulog kung may magtabyog. Ha? Ikaw to. Ha? So, maura to guys, no? Kumana na ako babad guys. Kani siya. Dayon kini. Huwag ka to dayon. So, kung batihon na siya ugma guys. So, biradahan na ugma guys. Uglaba guys. Anamon. Kay. Kuragi hapoy maghago. Ba? Ba? Igang ikaw diha? Igang ka diha? So, bye-bye sa guys. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Don't forget to subscribe guys. YouTube ni Mama guys. Bye-bye. Guys, bye-bye guys. O, diba? O, ta daw. Darren! Ba! Lihok na kaya na siya guys eh. Dili pwede ko magbantay niya. Oh, tanawa gani be. Kung makakabat ba siya. Sige. Kabat! Sige, kabat! Stand up! Sige. Stand up! Psst. Bang! Hoy, mamukmuk ka! Mukmuk ka, kuha ng ulan. Bye-bye! Bye-bye sa guys oh. Bye-bye! Bye-bye guys! Inana na siya kalihok guys oh. Oh. Sige, kabat daw be. Ba? Nak-nak! Doy, manang bibi. Kasabot na di kasabaan di ay. Ha? Sige, stand up. Sige, stand up. Sige. Magpakarga na siya guys. Ito ang ato ang vlog for today's video. Bye bye guys. See you to my next video. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Vlogs. Bye bye. Sunara kung kauban guys. Oh. Tara. Darren! Darren ding! Oh, watay! Watay! Darren ding! Watay! Sige, bye-bye sa guys. Dali. Bye-bye guys. Ay, ali. Ali, mama, dali. Ali na, mama. Bye-bye sa guys. Bye-bye. So, mora to guys. Yun ana ang mama guys, no? O pagali mo man sa isa ka trabaho guys. Kayod na po diri sa ato ang baby love. Ang baby love. Bye-bye. Bye-bye sa guys. Bye-bye. Flying kiss up guys. Mwah. Mwah. Kiss. Mo kiss ni siya guys. Kiss mama be. Kiss mama. Kissing mama. Diba? Bye-bye. Bye-bye. Mwah. Flying kiss. Flying kiss. Bye-bye. Uy. O, di na siya gapamilok guys. Oh. Bye-bye. Bye-bye. Uy, katawa po. Uy. Uy. Tawa, uy. Ba. Di kayo katawa. Bye-bye guys. Kiss mama. Kiss si mama. Kiss si mama. Bye-bye na. Bye-bye guys. Chick. Huh? Uy. Uy, no. Bye-bye.